Yan na, luha kayo mga trabahante diri oh. Di na ganay. Di na ganay taon na. Para makasak kayo taon. Ano yung resulta diri sa kuan guys, SM City Cebu. Ngita tagkuan guys sa mga kaila na to karon. Nang luhay kayo ba nagatang mga jeep or sakyanan nga inahinay lang ta. Ano luhay kayo. Ngita ta diri. Nga walay masakyan na ba? Aro rasa. Hinay lang ta diri. Kani diri bisinaan na diri. Gani dari signal dari ay wala man. Ini tak sabar guys, kena mulai masakyan. Makatabang ka. Aray daghan kayo diri ay. Tanawa oh. Ini kahimtang skuan karon kaning mga kuan dinaganay yan na luha kayo mga trabahante diri oh. Dinaganay. Dinaganay taon na. Para makasak kayo taon. Ano yung resulta diri sa kuan guys, SM City Cebu. Luoy kay mga trabante diri. Lisod ug sakay na. Nang mangita tag mga kaila ra nato. Atong pasakyon mga kaila ra. Ngita ta. Ano yung sitwasyon. Ngita tag mga kaila. Sao man takita kaila ni. Mga kaila rato kan. Kita ada. Ano sitwasyon karon sa SM City Cebu. Hanya anir gitu. Kaila ko. Wala na masakyang iban. Nanani na ang sitwasyon nila. Dang, sa kauli dang. Akauli dang, ha? Pardo. Nasa ka na. Okay, ilan ako sa? Ay, sorry. Ikaw sa upo? Oo. Nasa ka na. Sige. Sige, pangita kasi kailan ako diri. Gatagtuyo ko. Ay, salamat. Uy, gani kuya? Wala rin ko ni. Ga-vlog-vlog mo. Good. Ay. Sa Pardo ka? Ay, salamat. Simba. Sa unang simbahan kuya. Sige. Ay, salamat kuya. Sige, pangita diri. Wala mo may mga kailan. Ay, nakita, hindi ka? Kasi yung tagtag kanihan. Okay na? Ha? Oiling nga ba? Ito pangita mga kapaglas. May nakita ano, dinahiner juga mga nakita di ka. Mare bato na ini ka. Gabi ini ko kan ba uli. Diri so uli. Baga mga driver yung nanay di magtanaw sa side mirror ba? Dapit. Agak
Kusudlo na ninyo, yato danti ka. Ni, yato tika. At least, door to door man eh. Door to door ba? Sige, asa dapit dahil gani? Sa right or left? Right or left? Diri ra? Nga side? Sudlo na ninyo ha? Or makaagi ang motor? Sila pliti deron? Ha? Sila? Oo. Yung one. Satu tiga binir aja eh. Satu tiga dia. Atau yung isa. Gitu boy. Punya lah kayak kau gumahuman. Nih piau 200 digud. Apa nih dari uwan? Ada pitnya? Dini? Asal? Ada pit? Selamat ganti ako ano mau nih. Open sa video view sana. Ang sticker na ko kay karaan nga sticker nga mga namo kay sticker ko ano mga bago. Ayaw na biya tagaan ka kara bagong sticker. Sticker. Turok botoy kaya ngan sa. Opo eh. Nara mo yung sticker ay. Paano ko? Ika nang pumasok nila eh. Ano yung bagong sticker ako? Sige, sige. Thank you kay Kuya ha. Salamat nga. Sige. Salamat sa paghatod. Bye-bye. Bye-bye. Hey guys, naantay na tabangan mo sa kabuok. Kailar din ako. Kailan ako. Salamat, share lang. O shout out din ni Ziggy Gab TV. Idol kayo na ko ng tawhan na. Maayong tao yun na sa tawhan na. Grabe. Saludo idol, Ziggy Gab TV. Mao na pinaka idol nako si Kuan Idol Beatmaster. Butag kaning taon na Beatmaster idol. Jim Jammer o si Hale Iglesias Malinaw, Ziggy Gab TV. Salamat kay mga idol sa team Paangat. Di na ako i-mention sila si John Del, si Abril, sila sa Master Jokes TV, Master Jokes TV, sila si Open Vibes. Mao na mga idol na ko dyan sa kuan.
Daghang ka na sa kuan tiya mo nga sa tanaw mo sa among team paangat. Mga bunal ta perminti ang idol. Team paangat shout out perminti diha. Master Joke. Kaon ta ba kayo ron? Master Joke.